sige. Onya, mura mag-guilty ang bana ni Angela nga si Jomart Monicar tungod kay nibiya man siya sa barangay Sudlon 2 human nga malubong iyang asawa. Ni kuyog man siya siyang mama, nilarga paingon nga karon sa Aluginsan, Cebu. Kung dili pa siya guilty, kung wala pa siya gitaguan, dili unta siya mubiya sa lagabalay. Onya ilang anak iramang gibilin ngadto sa ginikanan sa iyang asawa nga namatay. Gikustodiya sa kapulisan si Jomar o gagi sukit-sukit kini mga kabombo. Aron makahatag kini o gadugang impormasyon sa kamatayon sa iyang asawa. Mato pang Jomart nga naghikog yun kuno iyang asawa gamit aga tuwalya gihigot sa liog o ang tumoy gihigot sa kisame. Nga naghikog kuno iyang asawa. Bisan pa man tod og questionable ang kamatayon sa iyang asawa apan gipagawas gid Jomart nga naghikog yun kuno mga kabombo. Unya di man sad pwede nga ma-detain sa mga sakop sa kapulisan si Jomart tungod kay wa may mga ebidensya, way mga witness nga magtumbok ni Jomart nga maoy dipatay sa iyang asawa. Unya ang ginikana ni Angela mga kabombo nagtuog yun nga gipatay ang ilang anak o wala kini maghikog. So kuwahi kini sa gisulti ni Jomart Monicar nga nagahikog kuno iyang asawa nga si Angela hinungdan nga namatay apan wa lang siya mosaba tungod kay nahadlok siya nga siya maoy basulon tungod kay gikan sila nag-away niini. Wa man sad ni klaro si Jomart mga kabombo. Way klaro bataa. Baka kon man usab-usab man iyang istorya. Nisulti pa lang siya daan pagsugod sa investigasyon aron dili malubog ang investigasyon, dili pa unta ma-mislead ang mga tawo nga nagsunod sa maong kaso. Mura nagsalimuang ni Jomart mga kabombo. Nagapataka na lang siya tumbok og kinsay posibleng masuspek sa iya karong asawa. Nagpataka lang tumbok kung kinsay suspect sa iyang asawa nga diin hasta ilaga ilaga silingan nga buntis gipasanginlan pa. Hasta siya kaludahan kayo og mga lihok mga kabombo unya ang mga pangutana usab aga publiko nga basig siya ray dipatay sa iyang asawa. Mag-usab-usab ang ang iyang istorya. Pati po hasta ilaga silingan nga buntis gipasanginlan pod nga suspect kay mao dipatay sa maoga biktima. Away klaro tawhan na mga kabombo. Ipakita niya sa publiko nga wa sige kahadlokan. Ipakita niya sa publiko nga inosente siya. Di niya biyaan yang anak. Iyang kuyugan yang anak kadto karon sa Sudlon 2. Puyo gyapon siya sa ilaha karon balay mga kabombo. Uban man sa siyang mama, uli mag-Aluginsan mga kabombo. Adako akong pagtuo nga di ani mo balik kadto sa barangay Sudlon 2. Nahadlok na ni siya nga basin og kini yang hilabtan pod ni sa kabanay aning Angela nga namatay mga kabombo.